Rehabilitation Center alang sa mga misurinder nga mga drug personalities tukoron sa Administrasyong Duterte dinhi sa Visayas. Anang report ni Alan Domingo. Gipanayag ni Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino nga ipaabot niya kang Presidente Duterte ang ginahanglan sa katauhan sa Kabisayan. Usa nini ang katukuran sa Rehabilitation Center alang sa mga nitahan nga drug personalities. Kini nunod sa nasinating problema sa mga LGU ug sa kapulisan nga way kapahilunaan sa mga surrenderies. It was mentioned in our last cabinet meeting na we have to build more facilities for those katong ni surrender. Rehabilitation center. The President is doing something about it. Samtang ipinayag ni Dino nga mamahimong sayo na lang alang sa mga Bisaya ang pagpadangat sa mga sentimiento nganto sa Malacañang pinaagi kaniya. Usa sa iyang tutukan maong isyu sa kagutom sa mga kabos. Total elimination of hunger jud. Mao jud na natong ganahan. Not just bring down hunger, but total elimination of hunger. So that's the reason why I talked to some barangay captains last time, no? Whether Osmeña barangay captains or Rama barangay captains, I do not mind. Gipangitaan usab og sulbad ang grabing traffic ug ang suliran sa baha nga nasinati sa Sugbo. Our traffic problem is number one concern for every Cebuano, no? And of course we have plans for that. That's the reason why I insisted that emergency powers or special powers should be cannot be just for Metro Manila, but they have to include Metro Cebu. Otherwise, mabuto na ta, hapit na ta mabuto. Alan Domingo, Balitang Bisdak.